Usa ka 10 anyos nga batang babae sa Tagum City ang agaw atensyon karon tungod sa natural nga color sa mata niini nga daw dagat. Atong ilailahon ang blue-eyed girl sa Tagum City sa report ni Jandy Esteban. Siya si Christine Asio, 10 anyos, morena, dark brown ang buhok, apan ang mga mata, color blue. Daghan daw ang maibog kaniya tungod sa pinasahing color sa iyang mga mata. Maibog man sila sa kuha, kay blue daw kong mata. Ingnan ako nga, di man mo pangit, gwapa mong gihapon mo. Unang nakita sa GMA Regional TV1 Mindanao si Christine, dinhi sa Purok Mangga, Barangay Mankilam, sa Tagum City, Davao del Norte, niadtong Marso 22 ning tuiga. Kanos agibaha ang ilang lugar. Gibalikan kini sa news team, ug sa ikaduhang paragkita, agaw atensyon gihapon ang iyang makahinganghang nga mga mata. Gani ang mga silingan, bisan kanunay makita ang bata, mahingang hagihapon kuno. Kana kasi mata. Kay Blue eyes. Gwapa. Attractive kay siya sa buang lugar. Kay siya ray kakaiba diri na mata. Blue eyes. Blue eyes. Sagad pangutana nga madawat sa inahan ni Christine. Unsa daw ang iyang gilihi sa bata? Ginahan lang kog SpongeBob mo. Salida, ana lang. Ganahan ko mga cartons. Dili pa man kay siya maklaro man pagamay niya. So, naklaro naman siya 3 months. Sin klaro na jud. Dataw na jud yung pagka-blue. Blue na kuno ang color sa mata ni Chris sukad sa iyang paghimugso. Gani nabala ka si Chris kay nagtuo siya nga basin dili kini kakita. Hinuon, bidako nga normal ang pananaw sa bata. Apan ang gikatingad-an sa iyang inahan, nganong blue daw ang mga mata ni Christine, nga pareho man sila nga Pilipino sa iyahang bana. Brown usab ang ilahang mga mata, hasta sa ilahang duha pa ka mga anak. Sa iyang pagkahibalo, wala sila ilahi nga dunay blue eyes. Balaka, nalipay, siyempre di man na mawala ng kabalaka kay siya lang man niya. Dili man pud Amerikano kung bana. Brown ang mata sa mga Pilipino o sa mga Asians. Busa katingad-an, nganong blue ang kang Christine nga Pilipino man. Gipasabot kini sa usa ka optometrist. So ang color actually sa mata is tungod na siya sa melanin. Bali pigment na siya na gina-secrete sa melanocyte. So usually kita mga Pinoy, Asians, kuan gyud atong mata brown. Pwede na siya sa ang reason ana is katong ang melanin jud. Mo po na reason sa atong skin actually, atong buhok. Melanin gihapon ang reason ana tanan. So ikaduha pod na reason is pwede sad siya na naa sila'y kana ganing distant na ba na relative na Caucasian pod ba kana ganing nigawas ra sa iyaha ba recessive gene sa iyang mamagpapa pero sa iyaha ni gawas nga nag-blue eye siya. So Wala sab daw angay ikabalaka, gumikan, normal lang ang pananaw sa bata. walay dapat ikabalaka sa kay tungod color ang color sa mata is katulagis tungod sa melanin mo na mugawas sa iris. Katong color sa mata nato ang iris na ang tawag ana na naay blue eyes, so ang iris blue yang iris ana. So dili ra ta mabalaka. Gawa sa makahinganghang nga blue eyes ni Christine, usa-usab siya ka matinabangon ug mahigugmaon sa iyahang pamilya. Gani nagatabang siya sa pagbaligya og kangkong, ilabi na nga dili paigo ang kita sa iyang amahan isip truck driver alang sa ilang panginahanglanon. Wala say trabaho ang iyang inahan. Pangandoy ni Christine sa kinabuhi, makahuman siya og eskwela ug mamahimong teacher. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.